Nagpasidaan ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group batok sa double scam modus. Gipaagi kini sa pagtanyag og tabang aron mabawi ang kwarta sa mga biktima nga na-scam. Apan scam day gihapon kini. Matod sa PNP ACG, mopakita ang mga scammer ug susama sa usa ka police operation video nga ilang gipost sa ilang social media page. Kini aron modangup kanila ang mga na-scam online. Gipakita pa ang logo sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC. Apan mini diay ang video nga gipakatap sa mga sindikato. Matod sa pipila ka mga biktima nga sa higayon nga makapadaka na og kwarta aron ibayad kuno sa processing fee, diha na sila i-block. Mugamit usab kuno ang mga sindikato o gikopyang naong sa tigpamaba sa PNP ACG. Pahinumdum sa kapulisan ang ayang magmaigmat ug dili dayon motuo sa mga online ads. Sa mga nabiktima sa scam, mas maayong mudangop sa PNP ACG field units aron masigurong lehitimo ang mga otoridad nga kadangpan.